guys, hindi mo takaroon ka ng kuan ka ng gulay nga ginataan. Ginataang gulay. Karon mo na itong gamitin nga gulay. Atay talong. Garlang. O gabi. Kalabasa. Siyempre, lubi. Kaya magata man ta. Salangkit ka lubi. Ang dahon-dahon. Malunggay. Tanglad. O tinangkong. Na itong gamiton sa itong pinunuan nga gulay or ginataang gulay. Karon mo na itong inad-ad nga gulay. Nga kalbasa. Talong. O katong karlang. Nabuto atong gi kagod nga lubi. Atuan na siyang kuagata. Duha ka kabawan. Mo na itong subak. Bulad nga lupoy. Uwi tayo. Tapos loya. Ni karon ang atong primerong tuno. Mo na atong last nga ibutang sa atong gulay. Karon magkumot putag ikaduha nga tuno para sa atong isabaw. Nya karon kani atong ikaduhang tuno mao na natong isabaw dire sa atong gulay. Karon atong ilunod una katong dugay kay malata nga gulay kining karlang. Mo na itong unahon og lunod. Tapos kining loya. Sunod kining tanglad. Ya, karon ato na siyang itak-ang para maluto na siya. Dira na maluto sa stove. Tama-tamaan na to ang siga sa kalayo. Kanang atong gitak-ang ikaduhang tuno nga atong gisabaw kanay karlang ato nang paaboton nga malata siya. Wala pa man siya. Ano di ang lamas. Nato na siya mga 15 minutos. Morning ang sunod nato nga lunod kalbasa. Sunod kining talong. Ginasan kining mga dahon-dahon. Tinangkong og kamunggay. And then sunod na bala to ang lunod ang tuang subak. Bulad nga lupoy. Ready, go! Karon ang sunod na to ilunod kay nagbukal-bukal naman siya. Ang kining atong kalabasa. Ato nang ilunod ang atong kalbasa. Ato na po na siya babuton nga malata-lata gamay. Tingnan niyo guys. Nagkulo-kulo na siya, nabukal-bukal na. Atong tanawon kung nalata na ba atong karlang. Diri na nasikili sa ikon nun. Okay. Lata na siya. Itong ibalik. Itong kalbasa.
kulang pagid siya sa lata. So kanya na nato na siya ilunod ang talong. So paano na mga 2 ka minuto lata siya ang takloban. Nga karon guys atong sila magkab. So ano kayon sa lata na ang atong kalbasa. Ako na naglunod ang atong talong. Yan. Itong balatang gadali nga malata na siya. Dali na siya malata. O karon guys. Ano to atong talong kung lata na ba? Hop, lata na siya. Ito na lang isunod ang atong dahon-dahon. Una na taglunod kaning galay. Nara atong galay. Huwag ang atong kamunggay. Kamunggay nga na ay saluyot. Pangpadanlog. Agay. Kana siyang palataon kadali. Kanang kamunggay o kanang pinangkong. Para ilon na to dayon ang kani ato ang permiro nga tuno. Ito sa globan kadali. Ilunod karon ang kuan kani atong subak nga lupoy. Buwad nga lupoy. Ito na siyang ilunod. Human kani atong permero nga tuno. Ara ito na siyang ilunod. Nya atong timplahan. Kamay lang asin. Para mula sa itong ko na nagamay nga magic sarap. Lang. Atong takloban nagbalik. Lata mga 1 ka minuto atong haunon. Atong lundan sa kuan guys kanang sibuyas dahon. Gipalong na siya. Para humot siya nagkukab na to niya. Atong taklo bagbalik. Para guys, atong finished product. Buta na pa sa balunan kaya atong sawa sa kabuan. Salamat sa inyong tanaw sa akong vlog. Unta inyong i-share o subscribe na po mo para sa another video sa YouTube nga ma-update mo. Salamat.